everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Hello? Hello? Kisa man ka na nawag na ako. Yan ang dili man ka mo tingog. Kumusta ka? Kisa ni? Kanali pa ni mong malimot. Ako ni, si Emmanuel. Ngano na nawag ka? Unsay tuyo ni mo nako? Di ko makatog nga maghuna-huna ni mo. Mao nga nanawag ko. Unsa? May mo ba? Ayaw na panawag diri sa bay? Ganong gibundak ni mong telepono? Kinsa man itong nanawag eh? Si Emmanuel. Unsa? Kun mao na. Namakakan ako. Unsay puti mo ipasabot, Joseph? Kana kinibaw siya sa numero dinis bay. Nagpasabot na nga suod mo. O gihatagan nimo siya sa atong number. Maong nanawag siya nimo. Joseph. Duri na dili ko siluso nga pagkatao. Pero sa nakita nako karon. Angay gid kong mga bubo. Sorry. Sorry, Joseph. Pero tinuod akong gisulti nimo nga wa ko'y interes ni anang iman. Ikaw nga akong gusto. Kay ikaw nga akong bana. Ug misaad ako nimo nga ako siyang likayan, di ba? Nahadlok lang ko. Nahadlok sa Joseph. Nahadlok ko nga matintal ka sa lain, Dorina. Dili ka na mahitabo, Joseph. Ikaw ang akong bana. Busa mahalon ko ikaw hangtod sa hangtod. Dorina. Joseph, ayaw pagduduhas akong gibati para nimo. Sorry nga nagsilos ko. Di lang ko gusto nga dunay laing mupakita og gusto nimo. Bisan kinsa pa ang manintal nako. Dili ko mada, Joseph. Ikaw lang ang niapirmi sa akong hunahuna. Ug dili ko usikan ang atong kaminyoon tungod lang sa laing lalaki. Salamat, Dorina. Salig lang yun ako, haba? Dorina. Dili mahitabong budhian ta ka, Joseph. Salamat, Dorina. Joseph, mahal ta ka. I love you, Dorina. Liling, andam na ba ang tanan natong dadunon sa atong bakasyon? Andam na, ma'am. Ay, salamat ang taon nga magkabakasyon na yun ta. Pagdamog pang kaligo, ha? Pagdamog pang kaligo kay duol ra ba kuno og beach ang dapit nga atong atuan. Uy, kay nindot. Uy, Lakaw, hakutan na ninyo sa sakyanan ang atong mga dadunon. Ako na yung mutubag ni Ana nanawag. Ang sekretary tingali ni Joseph. ay, sige. Loy, dali na, Loy. Isakay na nato ang tanan tang mga dadunon. Ay, naanak ko si Bik-Bik. Ay, pag Bik-Bik nag-ibon na. Pastilan yung mga tiguanga. Hello? Please. Ayaw ibutang ang telepono, Dorina. Ngano na nawag man ka? Usbon ko. Minyo na ko. Wala ko'y kagawasan nga makigsulti og laing lalaki. Pero, di lagi ko magkatog nga maguna-huna ni mo. Wa na ko'y labot kung dili ka makatog. Dako ko minyo. Busa ayaw na kong samok ka pa. Bye. Kinsa mo yung ka ang naghatag niya sa amo telepono. Ano dili man siya makasabot nga minyo na ko. Oh. Kahit magido siya Mahimo ba? Dili ka na magsamok-samok pa nako. Wa ko'y gusto makikigala nimo. Irespeto ang akong pagkaminyo. Pangitaglain nga imong kabuangan. Ikaw nga kung gusto.
Ayaw ka suko kung nakagusto man ko nimo, Dorina. Wa kay katungod nga musulti nako ni anang mga bastos nga pong. Dili kini binastos ang ako. Tungod kay mauni akong gibati para nimo, Dorina. Nabuang na ka? Ngano ko tao mo man na isulti nimo nako? Naminyo naman ko. Asa man giminusan ka sa akong pag-asawa? Bastos ka! Ha? Kasakit sa kundugan. Gibudakan kaya sa telepono, boss? Oh. Pero di siya makalikay na ako. Dili na gyud siya ganahan nimo, boss. Kinahanglan makagusto siya pagbalik na ako, Puldo. Pero daan naman siyang wa na gusto nimo, boss. Hilom! Boss. Di ko niya mahimong likayan. Dili kaya nabitaw kaniya, boss. Di lagi siya makalikay na ako! Boss. Sakitan to eh. Nabuang naman tingaling tawhana. Ngano kang ako may napili niyang kabuangan? Pero, ang iyang sinultihan, ang iyang tingog, murag napati na ninako sa una pa. Pero dili na ko magunahuna ni atong Emmanuel. Minyo na ko, busa, ako siyang dispatchar kutob sa akong mahimo. Dorina, ngano ang kay tingog-tingog? Aha. May ginauna lang ko, Joseph. Unsa man na? May mo bang imo ning i-share na ako? Woman. Kwan, nabaguan lang ko ining atong lakaw. Kay sukad nga na-amnesia ko, karon pa mahitabo nga nakigpamakasyon ka nako. Nalipay lang ko, Joseph. Sorry nga nagkuwang ko nimo sa anong mga adlaw, Dorina, pero ako ipasalig nimo karon. Nagahinan ko na gyud ikaw og oras. Gusto ko nga makabato na kita ganak. Oh. Ano may katawa man ka? Katawa na ba nga akong gisulti? Misulti na ba ako nimo ana? Abi magud na akong dili ka seryoso. Misulti ba ka nako sa una? Sa bag-o pa ko naayo nga dili ka una gusto nga mumabdos ko. O nga mao kito nga gilain ko nimo og kwarto. Natural nga maglikay gyud ko nga may laptop ka. Tungod kay luya ka pa niya to higayon na. O guwa ka pa makadawat sa imong pagka-amnesia. Pero karon nga lagsi ka na, kinahanglang mahimo ng normal ang atong kinabuhi. Salamat. Bana ko nimo, Dorina. Ug buhaton ginako ang tanan nga makaayo nimo ug sa atong kaminyo. Abi nimo. Karon pa kumubati og kaluag sa dughan. Mas maayo gid nga magpalayo tas bahay. Panuway! Ano bang wa na may mutubag sa ila? Nga na ba gipundak man nimo ang phone, ha? Oh. Kaysa ba gitawagan nimo nga wa mo tubag? Gibantayan ba ko ni Monica? Wa ta ka bantay. Natanta lang ka din sa sala nga namundak anang telephone. Kaysa ba gitawagan nimo? Ang akong kasabot sa butang na i-deliver ugma sa gabi. Then, nganong nasuko man ka? Nagsabot mi nga manawag ko niya sa iyang opisina, pero di siya motubag. Oh, kun mao na, i-off ang deal. Mao gini akong buhaton. Tuod. Malakaw ko. Asa man ka? May bata na kong nagustuhan. Ako aning klaruhon kon unsang iyang pamilya. Maayo. Focus lang yun sa imong trabaho. Aron way bulilyas. Okay. Malakaw na ko. Bye. Kinahanglang makontak ko si Salome. Bawion ko siya gikan sa doktor.
Magsugod mi o bag-ong kinabuhi. Karon nga na amnesia na siya. Ug kinahanglang mahibaw-an ko ang gamitan sa yawi nga naa siyang bracelet. Wow! Kanindot inadapita, Joseph. Oy, Loloy, ikaw na ihakot sa ubang mga dana to, ha? Ay, kamo na lang duha ang maghakot kay ako na mo arin sa taas. Ah, nala, sige. Nagagusto ko ba yun, Dapita? Aon sa man, gusto ka nga mupuyo din eh? Nindot sab din dapita. Layo sa syudad. Ganahan ka ba ining baya? Oh, nindot siya pagkahimo. Bago ning gipatukod, no? O, Dorina. Bago na akong gipatukod. Tungod og alang o para gyud mo. Ha? Ipalayo ta ka sa syudad, Dorina. Ipalayo ta ka sa mga tao nga nasuko nimo. Taguan ko nimo inindapita. O, Dorina. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!